May nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit ug ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si AJ. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mahal pa rin kita. Thank you sa pag-uban ako karon ha. Ikaw pa? Naibaw bayag ka nga, di gid ko makabalibad mo. Basta ikaw na yung muhangyo na ako. Maobitaw. Nga ikaw sa gidayon akong daganan in case magkinahanglan ko og kuyog kay naibaw man gyud ko nga dili gyud ko nimo balibaran. Si Terence day nga imong uyab day, asam na ron. Ay na, busy oy. Na ay tennis try out. Mao ni, mao nag-solo flight na lang ko karon. Ah, Mga unsa ta na? Librehan ti ka. Imo mo kong gikuyogan karon. Kung nisulti pa lang kas imong gibati nga to ni Leia, way siguro nga basik ka muna maoy uyab karon. ay, mauwaw ko may. Arangan ilang kahimtang samtang kita, pobre lang. Uy, kay gaano man pobre tanak? Hoy nak, bisag pobre ta, makaingon kong swerte gihapon ang babae nga imong maminyuan. Tungod kay kugihan ka, buutan, hug labaw sa tanan, gwapo pagyud. Moingon gi ka na mga kay anak man ko nimo. Ay, kay tinuod man sa dakong gisulti, God. Puhon ma, kung makagraduate na ko ma. Mangita kog nindot nga trabaho. Aron na naon niya ko'y kaisog niya nga musulti ma sa akong gibati nga niya. Mituo ko nimo anak. Mituo ko nga puhon, makabot raon niya nimo ang tanan nimong pangandoy sa kinabuhi. Salamat ma. Kung isulti pa lang dayon ka na ako nga, gibinuangan na ka adto. Makatilaw ito na ako ba? Ayaw na. At least na lang, di ba? Mientras sa'yo pa nahibawan na to ang bulok at totohana. Liha. Okay ra ko. Ma-okay ra ko. Ay, kung kita palang unta siguro uyab, no? Di tagig ka, pahilakon ba? Unsa? Ha? Doon na kay gisulti. Os ba ko? Wa, ratoy. Nakadungog ko. Wa, toy. Kadungog lagi ko. Um, Pero gusto lang akong klaruhan kung sakto ba ako nadungog. Liha. Unsa? Bitaw, Liha, ang tinood, dugay naman kung nakagusto nimo. EJ. Pero walang ko'y kaisog tungod kay, mauwaw man ko nimo. Layo ra kay tagkahimtang eh. Pero Liha, mangutana ko nimo. Kung manguyab ko nimo ba, doon na ba ko'y chance? Ha? EJ. Dili ka lisod ikong maon. Kugihan ka. Responsableng pagkaanak. Og labaw sa tanan buutan ka. Sa ato pa, Dugay na sa kung nakagusto nimo. Pero nagtuo ko nga higala rin mo pagtanaw na ako. kung pwede day manguyab ko nimo. Ganon dili ko. Oy, nadugon in taong nagdakaman og murag noog din Leia. Ma, Okay nga no, dili magod tinuod. Wara gud ang binistihan na ning tawhana. Kinsa man ni? ma. Si AJ, akong uyab. Unsa? Ma'am, sir, may gabi eh. Ay, wag kay ayo mong gabi irundong. Hoy, Lia. Unsa gud ni ha? Uyab na ko si AJ, ma. Mahal na ko siya. O kung sama ko rin imong ipakaon sa mong anak do. Nga nanguyab ka ba niya? Ha! Wa kang yun mangita og sama ni mo? Ang among anak yun? Taasa ra sa di mong pangandoy do? Pa, ma, unsa ba? Tarungan na nga tubang si EJ ninyo. Tarungan sa ninyong tagad. Hoy, Lia. Ayaw migdiktari sa angay na mong buhaton, ha? Og mas labaw ng ayaw mig supaka kung kinsay among gusto para sa imong kinabuhi. Kay kami mo'y mas nasayod kung unsa og kinsay angayan nimo. Si Jimmy! Si Jimmy? Nga
Tungod kay dato siya, mao ba? Kaunsa ba di ay? Ato kang Jimmy kay secure ng imong kaugmaon. Gikan sa mga pamilya si Jimmy na. Leah, muli na ng tingali ko. Mas maayo pa tingali, EJ. Kung hibaw pa lang kung mao ni mahitabo, maayo pagwa na lang ti kadad-adin he. Leia! Makasabot ako kung Kung ang imong isulti na ko ron, mubiya ba ko nimo? Dili, Leah. Tungkol kay sakto man sad sila ba? Sakto yung mama magpapa. Dili ko ang ngayan nimo. Kay unsa ra ko kumpara nimo. Pero Leah, kinila isaan ako nimo. Maning kamot ko aron muangay ko nimo. Aron may kapanghambog ko sa mga ginikanan. Aron makasalig sila nako. Nga dili ta kapsagdan. kung unta, dili lang ang status kinabuhi ang ilang ipasihan. Kung dili kung unsa ka, kung unsa ka kamaayong tao. Swerte kay ko di mo, EJ. Ako mo'y pinakaswerte nga papay. Tungod kay ako mo'y imong gipili. Maswerte gyapon ko. Kay bisag ingon ini lang ko, pero gidawat ko nimo. Maong buhaton ginako ang tanan, Leah, para nimo. Mahal kay tika. Mahal sa kayo, tika, EJ. Unsa man, interesado ba kuno ka, ha? Tinuod ka ma? Oo. Pero time pa. Interesado gid ay ka, anak? Anak, layo ra ba na, ha? Magkalagyo mong Leia. Ma, kung mao ni paagis Ginoo, aron doon ako ikapanghambog pon sa mga ginikanan ni Leah. Agwan taon akong kamingaw, ma. Anak, Makiksulti kong Leah. Bye, nini. Mubiya ka? Biyaan ko di mo. Leah, naibaw kong lisod alang nimo. Nato, pero Leah, buhaton ko ni para natong duha. Para sa atong kaugmaon. Pero, Ay napagilak, good. Ha? Dali ra kay mudagan ang panahon, di ba? pero ba sino makakita kag lain dito? Dili na mahitabo. Tungod kay mahal ti ka. Ug dili ti ka ibaylo ni bisan kinsa. Anya, kana sa amang kawalan ka. Mag-usa nam day ko katuig kapin din 3 years ang akong kontrata. Ug usa ka tuig kapin na lang ang akong pabuton aron mabalik na ko sa Pilipinas. Atuod, manawag ko ni Leah. Okay naman. Ikaw? Leah, gimingaw ko nimo. Ako sad kani. EJ, sige ha. Naapa kay buhaton. Sige sige. Mupaway na sa ko kay mubalik kog trabaho karong taud-taud. I love you. I love you too. Bye. Saan Miss Leah? Sa una, magludluod pa kung di dayon ko makatawag niya. Pero karon, kadiyot na lang kayo siya magkikistorya na ako. Di naman kina ako makontak sa Leah. Naunsang ka ni siya? Gusto, akong tawagan si Mama. Siya akong pasusiyon dito sa ila. Unsa ma? Mauna dong. Bisag kinsa ni akong ipangutana sa ilang mga silingan. Pero why bisan usa nga nahibaw kung hain sila mobalhin og puyo. Imposible sa dana mo eh. Siya raw wagid sila makakita mas sa pagpanghakot sa mga butang. Mao'y duda nila dong nga basin kuno sa kaadlawon sila may pahawa. Kaya wag man gyud nahibaw dito kung hain sila. Mao ba ma? EJ anak. Nahibaw kong gisakitan karon. Pero lig-una in taon imong kaugalingon kay layo ra ba ka dong? Ay kabala ka ma. Dili ko magbuhat og butang dinhi nga ikabala ka nimo. Salamat anak. Hapit man ikaw pauli bay. Osman, parinyo kasi mong kontrata din eh. Murag di na bay? Okay, okay bay.
Ang pensyon pa Pauli bay. Anak, salamat ka na uli ka na. Gimbigaw na kaayo ko ni Budong. Ako sad ma. Tuo di ay, nakuha din ako ang address nilang Leia, nak. Mo ba ma? Asa man? Kaya ako adtuon. Humbog na sad ka? Pagmahay ba na akong ipakaslan di ka, Jamie, uy? Mo'y akong pagtuo nga maayahay ko uban mo para sayop ko. Gutom. Minyo na rin siya. AJ? Nagpakasal ka lang dahil nga wa magpaibaw na ako. AJ, sorry. Daghan na kayong tahitabo paglarkan ni mo. Permi naming maglalis nilang mama ug papa. Og si Jimmy mo ay perming naas akong kiliran. Siya mo'y ako kasumpukan. Lia, sakita sa din yung gibuhat ni mo na ako eh. AJ, mahal ti ka. Og nahibaw kong dili ka na mawas akong kasing-kasing hantod sa hangtod. Pero dili na pwede. Tungod kay minyon ako. Uwa na ko'y kagawasan pa. Og nahibaw kong mahayan kong yun sa tibuok kong kinabuhi. Lia. Si Lia mo'y akong unang hinigugma. Og hangtod karon ang kuno nako. Mahal pagyapon ako siya. Og way adlaw nga di ko maghandom sa among kagahapon. Karon minyo nako. Og nahibaw kong unfair kay ning among kaminyoon sa akong pares karon. Pero nanginaot ko nga unta maabot na ang panahon nga maka-move on ako aron makalimtan ako sa hingpit si Lia. Dinhi na lang kutob og dagang salamat. Amen.